The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Apan ang giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios. Ang langit nung Jerusalem uban sa linibuk ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang magangalan nahisulat dito sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen!
Okay, mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anyano sab sa kahanginan, of course din higyapon no sa Arimen D. Polog DXDR 981 sa AM band ug usab sa FM 94.1. Okay, hagatong pizza karon, pizza 5 no sa bulan sa Nobyembre, tuig 2017 no. Liwas na sa atong pagsaulog sa adlaw sa mga santos og sa mga kalag. No? Nobyembre 5, 2017. Okay, sa gihapon no, ang atong makauban din sa istasyon, ang atong mga kasama no sa technical side, si kasamang Danny Luod o usab si kasamang Tax Ilumba. Maayong adlaw sa Ginoo ay kasamang Dan, kasamang Tax ug ato pong pahasubo no sa igsuon igsuon ni kasamang Dani nga ming panaw na sa laing kinabuhi atong paabot ang atong condolence no sa pamilya o mga kaparintihan no ni kasamang Dani Luod no ang iyang brother ming panaw na sa laing kinabuhi. Magkauban sab nato no diri sa gyapon ang atong mga igsuon nga nag-elirong kanato si kasamang Rinaldo og Rodrigo Sigyon og sa tanang mga kaubanan nato dinhi sa istasyon no. Pinanguluhan sa atong maabtik nga amahan dinhi sa maong istasyon no ang atong manager si kasamang Edgar Dagumo no ubanan nila ni Roger Monera, Elaine, Mardy og kasamang Mark. Okay, akong iusa mo tanan no ang atong pag-rate no tanan no sa internet man o sa tanan na minaw diri sa radyo. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Dunay nag-message, nag-text kanako no kagahapon nga ngatong listener sa Seattle no Negros. Si Emmy, bro Emmy Giligaon no sa Seattle. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo kanimo diha brother Remy. Doon na siya ay gustong atong taga-agkatinawan ug tubag. Ang mahitungod sa murag aduna ni siya kalabutan po sa atong kisgutan sa miagi nga Domingo kini bang nga naman nga kita mga Katoliko musangpit man sa mga patay na. Buti po sabot no kung wa ko masayop sa pagsabot sa imong text message no brother igsuon Emmy diha sa Seattle. Ang akong subot sa imong text message no ngano man nga mo sangpit o muduol pa man sa mga nangamatay na specificamente. So ang gitumbukan ni siguro ang mga santos nga o kitang mga Katoliko nagtuutang nga tuan na sila sa langit mo nga musangpit na nila kay ang pag-ampo sa taong balaan dako magkahimuan no sumala diya sa Santiago 5:16 nga og patay na wa naman ay kabuot di naman nagka-istorya so di na siya katabang.
nasa bukok Ecclesiastes nga diya sa kamatayon nga pisikal wa na gyud kahibaw, di na wa na consciousness. So ang mga nangamatay na sama sa mga santos, wa na to, di na to sila ka istorya, di na to sila kasangpit, di na to sila kapataliwala, dili na sila kaingon nga amahan. Di na sila kasangpit, so di na sila katabang pinagi sa pagampo, no? Kaya wa na may kahibaw diya sa kamatayon nga kanang tawag na itong physical, no? Human sa kamatayon niya na. Okay, unang-una adunay duha ka kinibang anggulo sa paghatag na og tubag katin-awan niya na. Kaysa exegesis anang pananglit sa Ecclesiastes 9:5 kung ako man sayop nga wa na kahibalo diya sa adlaw sa kamatayon. Adunay duha ka pagpasabot, no? Pagpasabot niya na, no? Ang una mao kanang gitawag nato ba og sa daang kasabutan wala pag matudlo tanan o wala pa madayag tanan ang tibuok mensahe may tungod sa mga pagtulunan sa Dios. Kay doon naman kini kana bang gitawag og kanang gradual nga pagpadayag nga wala pagyud mabutyag tanan sa daang kasabutan ang tibuok nga revelasyon sa Dios. Wa mabutyag. Buti pasabot. Dili pa matug-an tanan diha sa daang kasabutan ug unsa gayud ang mga kanabang revelasyon o mga pagtulunan sa Dios. Kay miabot ang kahingpitan sa mga pagtulunan sa Dios pag-abot naman ni Kristo, no? Pagpadana sa Dios sa iyang bugtong anak nga atong Ginoong Hesukristo. So, mahimong ang nagsulat sa Book of Ecclesiastes, igo lang gapadayag sa unsay na padayag o lakip na po diha ang kanang gitawag na to personal nga unsa na mga reflection nga tungod kay wa pay revelasyon ni ana, mahimong ingon ana ang statement, no? Bisag ako, bisag ikaw diha o walay revelasyon diha kanimo about anang butanga, siyempre ang imong masulti ug unsa ra po imong pangagpas, no? Wa na kahibalo. Ngano man kay kung mo-focus ta diri sa bag-ong kasabutan, dili man ta makaingon nga way kahibalo ang mga santos nga nangamatay, no? Ang ilang lawas. Ngano man kadtong sa pinadayag size 9 hangtod sa 10 mga kalag sa mga martir tubang gipang patay diri sa yuta tungod sa pagtuo sa Dios, mga martir pinadayag size 9 hangtod sa 10 naman lagi kay balo, naman lagi consciousness kay naging istorya mas Ginoo, niingon man sila nga amahan, dugay pa ba nimong hukman ang mga tao sa kalibutan nga nagpatay kanamo? Nagsulti man lagi. Tungod kay diri sa bag-ong kasabutan naa diri na dayag ang tibuok nga revelasyon sa Dios pag-abot ni Jesus Christ. Mao na nga katong gihulagway sa daang kasabutan wala pa gipadayag ng kamatuoran na kay wala pa man mapadayag. Doon na may kanang gitawag og kanang segment by segment ba, no? Di ba? Napay ipaagi pagani og mga ceremonial practices, for example kanang may tungod sa kahugaw. May tungod sa kahugaw sa daang kasabutan gihulagway nga i-appeal diha sa mga pagkaon mo nang dunay gibawal, isdang ulahimbis, baboy, unsa diha. Pero pag-abot sa bagong kasabutan, ang kahugaw sa tinuhuan nagpokus lang og kanang kinaiyas tao nga gikan sa sulod. Mao na nga katong giisip nga mahugaw sa daan gilimpyuhan na sa Dios. Pero way labot ng kanang banggi bacterial nga kahugaw kanang mga physical nga kahugaw. Kay duha man gud ka klase ang kahugaw, no? Physical ug spiritual. Physical kanang unsay
naa diha sa, for example, sa baboy ba o bisan unsang karne nga naaba na siya mga elemento diha nga maka-high blood o masubra ang kaon, mo na yung pang physical, pang lawas, nga makaon ka ana, ma-high blood ka, mo na yung mga physical nga rason. Pero lain po ng spiritual nga kahugaw, no? Nga kanang kung makaon ka ana nga gidili na makasa ka, mo na spiritual nga kahugaw, mo na sa daang kasabutan sa pagkaon dunay ginaisip nga mahugaw, mo na spiritual nga kahugaw. Pero pag abot ni Kristo, kung maghisgot tag spiritual nga kahugaw, nakapokus lang sa kanang kinaiya sa tao nga naa sa sulod. O basahan gud ninyo sa Marcos kapitulo 7, whole chapter diha. Di ba gitudlo ni Kristo diha nga mahimo ng kanon tanan kay ang makahugaw ko no sa tao kadto mang mugula diha kaniya kadto mga batasan nga dili maayong kinaiya ba, ng mga pakikilawas o kanang tanang mga buhat nga dautan sa tao. Wala na siya maghisgot pag nga giisip pag spiritual nga kahugaw tungod sa nang mga external lang, no, factor, no. So dunay pag kanang gitawag og pagdasog, sa revelasyon sa Dios. Dili ka mo focus lang sa daan. Kay kung mo focus lang ka sa daan, di gyud magkadimao ang atong Kristohanon nga pagtuo. Unya ang laing anggulo sa tubag ana, nabasa nako ni sa libro ni Brother Socrates Fernandez, no, sa iyang libro nga Handbook sa Catholic Faith, og usab na dunggan po din ako sa kining unsa ni mga kauban nako sa grupo sa Catholic Faith Defenders. Ang ikaduha kanang gitawag nato unsa may gitumbok anang wa nay kahibalo sa adlaw sa kamatayon sa tao, no, nga physical. Etong diman-an nga adunay duha ka part, bahin. Inang gitawag nato body and soul, no, lawas ug kalag. Mao na siya, lawas ug kalag. Now diha sa adlaw sa kamatayon gitudloan tas Biblia nga ang kalag o espiritu mo antihay, mubiya o butsabton mo atubang dito sa Dios. Kay naman diha sa Hebrehanon 9:27, no, nga kanang gitawag na tug particular judgment, no, nga gimbutan ng tao mamatay sa magkausa og tapos ni ini hukom. O kanang gitawag hukom tinagsa o particular judgment. Mao na. So moadto sa Dios kay moatubang, no, ang kalag. Dayon kanang lawas, giingon man sa Biblia nga kanang lawas gikan mas abog lagi. Mubalik sa abog. Mubalik sa abog og siyempre mubalik sa abog mao nay gitumbok nga wa nay kahibalo, way kahibalo ug di makadaig, walay consciousness. Kina sa Salmo 30 bersikulo 9 giingon diha makadaig ba kanimo ang abog? Of course dili. Sa ang pagdaig ng abog na abog naman na. Pero ang kalag nga tuwa dito niya tubang sa Ginoo, na consciousness gani magantos kung mahukman nga maimpirno o silutan sa dayon. Particular lang kay Diyos na may nasayod o katong kalaga may nasayod to sa hukom mo itong gitawag og particular judgment. Lain po tong hukom nga dili na husbon ang sentensya pag abot sa general judgment nga ipasundayag sa Diyos ang iyang kanabang judgment. Nga tanan yun, kita tanan masayod, sa unsay kanang judgment sa Dios mo gitawag general judgment, pero di na usbo ng sentensya. Okay, katong atong pagtuo nga kung ang imong sala dili ikamatay sa impierno, pwede pa mong kamalinisan, dito ka sa kanang gitawag na tug linisanan o purgatorio, katong atong gidiscuss sa miaging Domingo. Kay dili man magparihas ang gibug-aton sa sala na amay ika-impierno kanang naaba sa 1
Juan 5:16 ug 17 nga giisgutan diha nga adunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon sa impierno, no? Kung atong i-paraphrase, no? Di nagali matabag ampo, pero naay sala nga madapa kunog ampo, no? Basaha ra gud ninyo diha sa 1 Juan 5:16 ug 17 nga naapay sa naisa nga pwede pa ikaampo, malinisan pa. Gitawag na tog venial sin. Pero maulagi katong sa pangutana pod nga o kanang pagsukna pod sa ubang tinuhuan nga naunya nga nung kamo mga Katoliko sige pa mamog ampuan ng og tuan na to sa impierno. Og tuan dito sa impierno nya ampuan din ninyo na. Now ang punto pod diha nakahibalo ba demi? May nakahibalo mi nga na impierno na to og na purgatorio na to. Only God knows man ana. Kanang gitawag og particular judgment kay kanang pagpasundayag sa hukom sa Dios wala pa man na nahitabo sa general judgment pa man ang pagpasundayag sa hukom sa Dios. So mao na nga mga tinahod nga tigpaminaw mga ginikanan og tanang naminaw karon mao na no nga ang wa nay consciousness di na makasulti, no? Di na maka-assist nato, no? Magkatabang nato mahimong ingnon nato katong lawas nga nibalik sa abog. Okay, giingon man diya sa Salmo 30 versikulo 9, makadaig ba kanimo ang abog? Of course dili. Pero ang kalag tanawa diha sa pinadayag size 9 hangtod sa 10. Pagkaklaro kayo anang pinadayag size 9 hangtod sa 10, ang mga kalag sa mga martir nagsulti sila sa Dios, ingon sila nga Ginoong Dios unsa pa kadugay, no? O kanus pa man nimo hukman ang mga tao sa kalibutan nga nagpatay kanamo. O mo nay duha ka anggulo, no? Duha ka anggulo sa pagtubag, no? So, basin mo ingon ang uban asa may klaro ana biritas pagtulunan sa Katoliko, no? Mga igsoon, wala gali dogmatic definition ng simbahan. Both are possibles. Both are possibles. Mahimong katong unang anggulo, may pong ikaduha, no? Mas mayas Katoliko kay sigurista, di ba? Kung di matunong atong usa, adito spikas, no? Both are possibles, no? Both are possible answers. Mahimong wa pa natukan sa daan nga mao na. Mahimong inana. Unya sabton po nato diha sa ingon ato nga pagpasabot mahimo. Both are possibles. Both are possibles. Kay naa man gyud mga butang nga wala gyud gi definite reveal sa Biblia, for example, kana ganing pagtuo nga kato si Santa Maria namatay ba gyud to siya? O gidritso og pakayab sa langit kinaampoy example sa Biblia Enoch, Elias, no? Nga gipasakas langit diretso wa na giagig kana bang kamatayon, no? Ug unsang langita to atong matun-an po na sa itong tiyologiyag sa pagka ni Abraham ba to unsa basta kay giingon diha gipakayab sa langit diretso wa na moagig physical death. Inana si Santa Maria na ay nagtuo nga mga Katoliko ni adto ambot karon na pa ba nga maupod to si Santa Maria gipakayab dito kuno dito sa langit nga wa na moagig kabatayon posible man pod. Pero ang ubang mga Katoliko, mga theologian, maingon po sila nga niagig ito si Santa Maria kamatayon. Pero wa lang madugta yang lawas kay parehas ni Kristo ana nabanhaw din gipakayab nga to sa langit, no? Kay wa man po nakita nga mga remains god sa yang bukog wala man. Ingon ana. Now, unsa may tingog sa simbahan ana, both are possibles. Mahimong gipakayab diretso, mahimo pong niagig siya kamatayon din gipasakas sa langit. Pero dili na mo atong tema. Both are possible. Kaya naaman dyo'y mga kanabang mga punto, mga kamatuuran nga wala gyud gi-reveal litra po litra diri sa Biblia. Katong mayong tanga si Juan namatay ba? Of course
namatay, pero mabasa sa Biblia ang namatay. Di kakabasa na. Ingon na, mga posibleng butang nga walay definitive revelasyon ang kanabang Biblia nga kanang gidayag, it's a matter of speculation na dayon. Di man po daotan ng speculation basta kay dili lang masupak, no, sa mga dagko kayong importanteng pagtulunan diri sa gitudlo sa Ginoo diri sa Biblia. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Okay, no. Atong gibasa no ganina sa pagsugod yun ang Hebrehanon kapitulo 12 versikulo 22 hangtod sa 23, no? Kay diri tin-aw kaayo, di man gyud kumalimot aning mga tudling sa Biblia kay katong akong gisulti na diri ni adto pa sa atong programa sa radyo. Usa ka asawa o sa ka babae, no, sa usa ka kanhi ministro sa protestante nga nag-convert sa Katoliko, si Professor Scott Hahn, professor sa Franciscan University dito sa Amerika. Ang iyang asawa nga nag-convert bod pero naawahi niya kay pagka-convert niya wa man niya mada iyang asawa, no, abtan pa mag-upat ka tuig ay mada, no, kay anak gog ministro pod nga protestante. Di mo na basta-basta makuha diretso. Samok ganitong ilang pamilya o it comes to religion during that time. Kaya di mo sila parehas. So Professor Hahn nag-convert na mas Katoliko. Nanalipod naman. Iyang asawa pa niya makuha, no? Pero na mga higayon, mag-sharing sila. To cut the story short, na-convert ra gyud, no? Huwag silang duha na Katoliko o mga matawag man gihapon nato sila, no, sa ilang gibuhat ron mga evangelist na po sila sa Katoliko, no. Gali na makita ang mga videos nila diya sa YouTube, no. I-scan lang na yun sa YouTube kanang ngalan nila Kimberly Hahn o Professor o Dr. Scott Hahn. So mao na, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Unya kini si Kimberly Hahn, nagsulat man gud siya, nagsulat ni siya og kanang mga mensahe nga naapod sa libro ni Professor Hahn. Kanang libro nga giuluhan no Rome Sweet Home, no, Rome Sweet Home, no. Kanang libro ni Professor Hahn nga Rome Sweet Home na diha napatik ang conversion testimony sa duha, no, sa mga maong magtiayon, no. Murag ga-dialogue sila diha sa ilang pagpasundayag sa ilang conversion story sa Katoliko, no, gikan sa protestante. Mo sulti diha si Professor Hahn og iyang asawa. Dayon ako manggong nadumduman nga gikutlo ni Kimberly Hahn nga kanhi dili siya motuoan ng Communion of Saints kay protestante gud siya. Good siya, no? Wa siya magtuo na nga ang mga santos diha sa langit pwede duolon. But pasabot pwede isang piton nga pwede ta mga higtabang. Pero sa dihang na-convert na siya sa Katoliko, sa iyang mga justification, sa iyang mga pamatuod, iyang gikutlo ni. Iyang gigamit ning justification anang communion of saints. Sa pagtuong Katoliko, adunay pagtinabangay sa mga santos. Meaning, ang mga santos sa langit, makatabang, no? Pinagi sa ilang intercessory power, pinagi sa pagampo. O pagtabang o hatod sa atong mga pagampo nga to ni Kristo. Katong atong gidiscuss bas, miaging Domingo sa gipadayag 5-8. Nga mga santos sa langit, ilang buhat dito, ang atong mga pagampo, gitabangan tanilagdala, nga to sa nating karnero, nga mga Kristo. Sa ato pa, nagpataliwala sila. So, pwede na ito masangpit ang mga santos nga to nas langit. Kanya, ang gikutlo niya, kining sa Hebrehanon 12:23. Pero, sugdo lang na kong basa sa 22, ha? Para masigurado na ito nga to nas langit ning mga pagkamauka, no? Giingon dire. Sa 22 na magsugod. Apan ang giduol ninyo, mao hinuon ang bukid sa Sion.
ug ang syudad sa buhing Dios. Ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak, nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao. Kama pa niya napay sumpay. Kinainumdum kusprasan niya ito. Ito ini singgit ni ingon, na, Diyos ra lagi duolon. Way labot ng mga santos. Iko tagad sa, kama pa ni, wapa, napay sumpay, no? Gingon dire, giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak, nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Giduol ninyo ang Dios, kama pa ni, dili pa ni period. Kay katong dito kusprasa ni singgit naman dahil nanatanawa lagi ang Dios ra lagi duolon. Tagad sa pa ni matiwas. Gingon dire, giduol ninyo ang Dios, kama, napay sumpay. Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, kama, ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Then sa 24, miduol kamo kang Jesus nga mao'y naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Natanawa, di ba, Katoliko kayo nga baruganan ning giingon sa Biblia, no? Duol sa Dios, sangpit sa Dios. Sangpit puta ni Kristo. Sangpit puta sa mga espiritu, sa mga matarong nga nahingpit na. Okay, masangpit man sila, gituan naman sa langit, no? Naananong sa langit, di na nung katabang, diri pa siyuta, kung nakatabang, dito sa langit, di na hinoon. o ako, Santos, moingon dyan ko, Ginoo, ay sa kong dal-adya sa langit kay kuan, nahigugma ko sa mga tao sa kalibutan, no? Anak na ko diha, di na ko katabang nila. Inana, bagod na. In fact, nga niingon si San Pablo nga mas palabihon niya nga mobiya aning lawasa, no? Diris kalibutan ba? Palabihon niya nga mo saka na sa langit, no? Naman na sa Book of Corinthians, giingon ni Pablo. Kung palabihon niya nga tuwa na siya sa langit, but masabot, mas makatabang siya nato kung tuwa na siya dito. Okay, mga igsoon, atong hisgutan ning mahitungod sa kining palapdan nato ning mahitungod sa mga santos kay nagtuo ko nga sa atong panahon karon dako kaayo ni og impact, no, sa kanang gitawag nato unsaon ni pag-usub ni atong kultura ron nga kultura sa kamatayon, kultura sa kangit-ngit, kultura sa nagsintura sa kahilayan, ug usa pa na mga kalibutanong mga buhat. Mga igsoon, atong hinumduman ang gihisgutan ni Isaias diya sa 5:20 nga nag-ingon siya nga bantay ta, no? Ako lang i-paraphrase to make a point. Okay nga, moabot ang panahon nga dunay mga tao kuno nga halimbawa, no? Kanang itom himuong puti. Himo bugo na. Kanang bulok nga itom himuong puti. Ya, bisibir sa pod, ang puti himuong itom.
Sa laing pagkaistorya, ang maayo himuong dautan ug ang dautan himuong maayo. Balihon ba? Now, nganong gihimo na to ng intro sa atong i-discuss pag-ayo karon, no, sa kining nahibilin nga mga 20 minutos, no, sa atong tulumanon. Tungod kay naay anindot kaayong pagtulunan sa simbahang Katoliko nga sa atong panahon karon murag nawala na sa panumduman sa mga tao ba. Murag naay gatabon ba naay, pero nagtuog kong gatabon ani wa magilaing singilan ako kining demonyo. Kay mahinumduman nato nga ganing trabaho aning demonyo mao ni siya tiguba sa unsay maayong plano sa Dios. Mao ni siya tiguba, tig-destroy. Paras gudaan ang atong panaghiusa sa pagtuo. Ni adto mga before sa Protestantismo, mayong ka-Kristyanismo, wa may laing Kristyanismo before Protestantism, Catholic man, di ba? Di ba? Mga igsoon, mga dili sa mga ika-16 kasiglo na. 15. Diha naman na nagsugod-sugod ng nidaghan ng version sa Kristyanismo. Di ba? Pero before ana, Katoliko man. Ay, naada ito ni si Ak, pero mura-mura raman po Katoliko gihapon. Ang Orthodox ni atong 1054, kaya ang unang ni si Ak God, kung wa ko malimot pag hinumdum sa church history, ang unang ni si Ak sa Katolisismo, mao mga Orthodox. No? Kanang nasa Russia, may kinadaghanan, no? Eastern Orthodox. Pero putanaaw ni mura ba ng doktrina sa Orthodox, parehas-parehas sa Katoliko, kamay rin kay diferensya, no? Kinaay mga larawan, tanan-tanan. Ay kumpisal. Nagtuo ni Santa Maria nga Ever Virgin. Nagtuog Mother of God si Santa Maria. Parehas yun. Wala lang sila mo follow sa pagka-visible head sa Santo Papa, no? Wala sila mo follow kay wa naman sila mo kikiusa gyud nga tibuok. Pero di sa nato na isgutan. So ingon ana. Ang pagtulunan sa Katoliko kining mahitungod sa kining pagka-example o mga kanabang si tawag na kanang example nga makita nato diri sa kalibutan. Kaysa pagtuong Katoliko God, kung gihimo natong panig-ingnan si Kristo, i-apil po nato ang mga santos kay nakasundog man sila ni Kristo. Asa man na mabasa sa Biblia, na sa 1 Corinto 11 versikulo 1 nag-ingon San Pablo diha nga ingon nga akong gihimong panig-ingnan si Kristo atong Ginoo, himo apog ko nga inyong panig-ingnan. Muna ingon ni Pablo nga kung gihimo na itong panig-ingnan si Kristo, i-appeal po na itong mga santos sama nila ni San Pablo. Okay, muna nakaanindot sa pagtuong Katoliko kay murag dili po siguro maayo paminahon ba nga moingon si Kristo ba nga ako ray panig-ingnan ha? Ako ray panig-ingnan, ako ray inyong sundugon, dili i-appeal lang akong mga disipulo, akong mga tao. Ang ubang mga santos ay ninyo na i-appeal. Ako rin yung example. Murag di po siguro nindot. Paayo paminaw na. Okay, siyempre, no? Kay nakasundog, nahimo man nilang panig-ingnan si Kristo, so ang ilang gibuhat, mura po Kristo, kay ang ilang gisunod, si Kristo man. So kung awato na to ang mga santos, si Kristo gahapoy atong gisunod, di ba? Unang nalitok na ni San Pablo sa 1 Corinto 11:1 nga kining mga santos himuon atong panig-ingnan bod. Niya sao man nato sila paghimong panig-ingnan daghang pagi. Himuan natong mga libro. Muna mga libro sa mga santos. Ano man kay inigbasa nato sa kinabuhi sa mga santos, matakdan ta sa ilang gibuhat nga buhat sa pagkakristohanon. Pero mangutan na ko ron, ako ning ipakonsensya po na to mga Katoliko. Ato ba nang gibuhat karon? Kita mga Katoliko, gipalabi pa na basa ng mga libro nga kinabuhi sa mga santos. Kamayo kaya ng pagtulunan sa tong simbahan, pero daghan ato ron, wa magsunod.
wa magsunod, mao nang nadaghang mga buluyhagon sa katilingban karon. No, dili mapasangilan ang atong pagtuo, kaya ang atong pagtuo kung ato lang ginasunod. No, kung ato lang ginasunod, suwa siguro mapunta diha sa prisuhan siguro, no? Kung gisunod na to atong pagtuo. Pero kay mga disobedient man ta, no? Nga naman kay lahi man atong priority sa atong kinabuhi, no? Mas kasagaran na to ang pangmasahon nga mga basahon kadto mga kalibutanon lang. No, di ba? Kung ang pamasahon na to kato mga librong kalibutanon lang, di ang atong kinabuhi makalibutanon ra pud kayo, di ba? Pero kung atong basahon tong mga libro sa mga santos, di mga santos pud tag-apil. Di ba? Tinahod nga tigpaminaw. Mao na nga akong balikod, no? Kadtong akong nakadebate diya sa social media nga kini maghisgot kay tag doktrina. Dayon kung ma-explain nato pag-ayaw ang atong doktrina, moadagan dito sa mga abuso, mga binuhatan, ako man pong sundan pod, no? Ako pong sundan, bahala na, no? Para makahatag po kong katinawan. Pero ako silang giingnan nga di man ipod nga ako dili ko CAD o Catholic Abuse Defender, no? CFD ko Catholic Faith Defender. Ang pagtuo mo akong gidepensahan, dili na mga abuso, no? Dili na mga abuso, no? Niya pero moabot yun dito sa abuso, mga pare, unsa pa na diha katong inquisition, katong moabot yun sa kanabang binuhatan. Nga ako namang giklaro nga ang akong gipanalipdan pagtuo dili abuso pero mudagan yun. Dagan yun sa mga abuso kay namasin nga makapuntos, no? Kay dagan man gyud po mga Katoliko, no? Oh, mapare ka o bispo ka, samot na mga sakop, no? Bisag mo anak kada prisuhan, mas Katoliko mo kinadaghanan diha, no? Pasayloon ko sa akong mga igsuon nga naa diha, no? Ako lang ning mananghid ko ninyo ako lang himong example ng inyong sitwasyon diha, no? Mas daghan ang Katoliko nga naa diha sa bilangguan kay mo puy daghan, di ba? Pero ang pangutana, nahimo ba na silang Katoliko nga mga makasasala tungod sa doktrinang Katoliko? Dili oy, nahimo na silang makasasala tungod kay wala nila sunda ang mga pagtulon ang Katoliko. Unsa may mga pagtulon ang Katoliko, basahan ang katekismo. O gitudluan ba na sila mag-adik-adik, o magpatakag pamatay, unsa pa na diyang mga kahilayan, pagbaligya sa ilang dungog, pagpanulis, mo na gitudlos Katoliko, loy. Nahimo silang mga makasasala tungod kay wa nila sunda ang mga pagtulon ang Katoliko. Una nga dili na to ipasangil sa pagtulon ang Katoliko. Ang atong pasanginlan diya sa Katoliko, ngano ng Katolikong ingon ana, kanang mga binuhatan sa mga santos, no? Mother Teresa, Padre Pio, San Lorenzo, unsa pa? Pagkadaghan kayo mga tinahod nga tigpaminaw, San Vicente, San Antonio. O kanang atong tuig-tuig pistahan ba pasidunggan o. Mao na yung mga pasanginlan natong Katoliko ana kay pagtulon ang Katoliko ilang ginasunod. Nganong doon na may nga santos tungod kay pagtulon ang Katoliko gatudloan ng kasantos. O diha na to mapasanginlan ng Katoliko. Pasanginlan na to atong ang Katoliko kung dunay mga nga santos kay tungod sa iyang pagtulunan sa kasantos. Dili na to pasanginlan ng Katoliko anang mga buluyagon diha asa na sila. Kita karog ng kuana nagsusupinder ron diya sa eskina agis kahubog. Naingon ana sila kay Katoliko sila, gitudluan sila ana. Dili. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Then unsa pa may paagi, no? Unsa pa may paagi nga kanabang mapaklaro yun ng pagpasundayag ba sa kinabuhi sa mga santos? Well, patay naman sila, no? Inoon, atong ipasabot niya, spiritually, ang mga santos dili patay. Kay ang Diyos dili buhi, o dili Diyos sa mga patay, kung dili Diyos mga buhi.
Una nga physically kanang santos nga mamatay, ang lawas ra niya, no? Pero ang iyang kalag, ang iyang maayong relasyon sa Dios wala mamatay, tuwas langit. Okay, ang Diyos sa mga buhi dili sa mga patay mo na nga di tinuod ng ingon nila nga ang mga santos langit dili katabang. Dakong buhi sila dito sa langit, no? Spiritually, no? Ang kalag, pero pag-abot sa general judgment, iuli ang puto. Katong sa resurrection, iuli ang puto ilang lawas. Parang lawas gyud kalag ang maka-experience gyud anang kinabuhing dayon. Una, usa pa sa mga paagi unsaon nato nga mahimong example gyud ang mga santos. Buhatan nato mga libro og butangan nato mga monumento o kanang mga ribulto. No, kay kanang mga ribulto god makatabang man na og pahinumdom nila. Makahinumdom ta nila, no? Gihimo mangalinas mga iglesia ni Kristo, no? Si Felix Manalo day gihimuan man nilag monumento, ribulto. Na sa sentral nila. Nganong ila man gihibuag ribulto si Felix Manalo kay sugo nila. No, aron pod masigig mahinumduman si Felix Manalo sa iyang bayanihon kuno nga buhat, no, nga nahimo siyang sugo. O nagihimo mo ginas mga iglesia ni Kristo kanang gibuhat nato mga Katoliko kay si Felix Manalo gihimuan nilag monumento na sa ilang sentral. Unya naday ko'y nakita na ko'y picture nada sa internet, no, sa akong mga pictures diya, no. Ako tong na-upload nga bisan gali ang Seventh-day Adventist na sila kanang gamayng medyo half body ra noon. Ribulto ni Ellen White kanang giila nilang propeta. O mao na. Pero ang ako lang pangutana, si Ellen White gibuhatan nila picture or para sa pagpahinumdom o ribulto. Si Felix Manalo gihimuan nila ribulto. Anong si Felix Manalo og kana rampo mga tahanan ilang gibuhatan? Ambot ba nila pasabot sila ray mga santos o nangahimong maayo kay sila ra may gipangbuhatan, di ba? Magkapangutana man ko ang iglesia ni Kristo ngano si Felix Manalo ra may gibuhatan ninyo monumento, si Kristo wa man. Buot ba niya pasabot nga mas may laki si Felix Manalo kay ni Kristo? Siguro ato pong paminahon lang tubag wala man gud mi kita god. O nang dili mi kabuhat. Nabitaw da sa Biblia, basta wa ka kita, di ka kabuhat, di ka makapatakag buhat. Sakto man na. Pero, nganong sawayan man nyo ang Katoliko, nga by tradition, nasayod siya kung si dagway ni Kristo. Ingon man si San Pablo, diya sa ikaduhang Tesalonica 2:15, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagigwali nga binaba og sa sulat. Una mga pagtulon ang Kristiyano day dili kay nasulat lang kanang nasa Biblia, naigi binaba na lang ano man kay dili tanan na sulat. So mahibaw ano to in a form of tradition kanang gipasa-pasa ba. O na, siyempre, ang labing nasayod anang mga tradisyon nga wa na masuwat sa Biblia, of course, ang pundok nga ang iyang existence, makunik yun, maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. So, ang Katoliko nakahibaluan na kung si wa masuwat sa Biblia. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Okay, na ako'y basahon nga referensya nga kung maghisgod galig mga tradisyon nga katungwa na masulat, ang kasaligan Katoliko. Kaya ang iyang existence maganid yun pagbalik panahon sa mga apostol. Ano yan, basahon ko aning kining referensya, daghan mga referensya, pero akong tuyo o nagbasa kining
dili mahulog nga self-serving. Kani mga pulong nga gikan mismo sa mga kaaway, no, sa pagtuong Katoliko. Okay, ano kining bisag duha lang ka kining pasahe, no, sa Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo, no. Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo, March, April 1986, page 4, no, by Philhon B. Puentes. Matud pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Now, sige, ingon ni Philhon B. Puentes, magsusulat sa Pasugo Magazine sa Iglesia ni Cristo, no? March, April 1986, page 4. Ingon niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century, no? Masubay ni mong kagikan sa Catholic Church sa 1st century. So, siya mo'y nasayod atong wala masuwat. By tradition. O na nga, kung tinuod yun tang sigurista sa atong pagtuo, para na ako, dirigil ko sa Katoliko, kay sayod man sa tanan. O sa tungwa na masuwat. Di ba? Nagikinahanglan sa atong pagtuo. Unya, diri sa laing pasugo, pagyod nila, April 1965. Kay natong mga una pagyod, mga 1960s, mga tag sa kabulan, no? Naa sila issue. Pero pag abot sa uwahing mga tuig, tagduha na kabulan ang usa ka issue nila ka magazine. Pero niadtong 1965 April lang, no. 1965 April nila nga pasugo, page 41, mao ni atong mabasa. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Okay ni may pagkaklaro kayo nga pintok aning pagkaistorya, no? Matud pa nila, no, sa mga Iglesia ni Cristo. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Di kuno sila mo question, di sila mo supak sa pangangkon namong mga Katoliko nga tigpanalipod kay kining Catholic apologists mo man ni mga defenders of the faith. So appeal na ko ani siguro, no? Okay. Dili kuno sila musupak namo sa among pangangkon nga ang Catholic Church lamang, the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Ang Katoliko nga simbahan lamang mo'y makasubay sa iyang kagikan nga magganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. So alone, Katoliko lamang mo'y makasubay. Sa to pa sila di sila kasubay. Of course, sa ala pagsubay nga 1914 ra man na sila nagtuyhakaw. So mao na nga ang Katoliko na sahir atong wa na masulat in the form of tradition. Unya mga igsoon, kana bang atong pagbuhat og mga rebolto kay mga example man ng mga santos. Ang mugubaan ng pagtulon-ana, pagkaanindot kay anang pagtulon-ana, ang mugubaan na, gustong mugubaan ang yawa. Kay kining yawa, trabaho niya nga, daghang dili masantos. Pero karon, sa pagkasantos ron ng mga tao, nga nabuang lang dihag mga kahilayan, unsa diha. Kay, wa na may mga example. Na mga example, mga Katoliko po, magbutang-butang lang kunog ribulto sa mga santos, pero dili po awaton ilang kinabuhi. Mura dekorasyon nila ng larawan sa mga santos. No? Mao na. Din kining yawa pod kay magpakaanghel man punis kahayag, mukutlo punig mga bersikulos Biblia unsaon niya pagguba ng mga pagtulunan niya sa Kristyanismo. Katong akong giingon ninyo Isaiah 5:20, ang insakto himuong daotan. Kay kanang atong mga pagtulunan sa Katoliko nga kanang mga ribulto sa mga santos ato nang gihimo para pasidunggan ang mga santos ug aron pod makahinumdum ta kanunay sa ilang mga maayong binuhatan. Pero tanawan ning yawa unsa iyang gihimo? Kung lubugon na ilang una-una, mugamit kog tudling sa Biblia. Panggamiton ako ng tudling sa Biblia, mga teksto nga na, mga Diyos nga ribulto. Itong Baal, Mercure, Diana, Astaroth, kay mga Diyos man to. Ako nang ipahuna-huna nila nga kanang larawan sa mga Katoliko, parehas na sa mga ribulto sa mga Diyos para muundang sila na. Kinaamas Biblia, ang mga Diyos panggubon,
pangdugmokon. So kinahanglan kanang mga tao akong himuong mga ministro, pastor nga tudluan ako sila nga kanang mga ribulto sa mga Katoliko iparehas na sa mga ribulto sa mga Diyos kay inigtuon nila muundang na sila baton og mga ribulto sa mga santos. Ilan ang panggubon pagdugmokon para sa tong hitabo sa Marawi nga gipangguba tong mga ribulto simbahang Katoliko dito. Okay, naaman na sa Biblia, gubon ang mga Diyos. Mao na, murag nilampos bang yawa na. Kay daghan naman ron ng guba, gipangdugmok nila ng larawan sa mga Katoliko, kay Diyos kuno na. No. Ang insaktong pagtulunan sa Katoliko, gihimo nilang daotan, gihimo nilang sayop mo na natuman ang giingon ni Isaiah sa 5:20. Nga ang ribulto duhawan ka klase, Diyos og mga sacred, mga balaang simbolo kanang nasa Salmo 74:1-9, mga balaang simbolo sa katawhan sa Dios, dili taw na Diyos. So na natuman saya 5:20. No, kay ngano man na, nganong gihimo man na sa yawa para nga way mga santos. Pero ampun siya mo lang po sa hingpit kay padayon ramang gihapon ning Katoliko canonize og mga santos. Wa niya mahingpitanon kinahanglan po yung mga Katoliko nga matinud-anon. Okay, wa naman tayo igong panahon, no? Padayon na po ta sunod Domingo po, no? Tangilan ninyo ang atong sumpay pang mga katinawan sa atong pagtuo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaghuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulubanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. Bagong Joy 4-4 pa 9 pesos ra. Presyo hapit sa face pero mas daghang hugas ni. Usa ka tulo ani diretso sa sponge suwayi. O pula ka ayon ni, pula ka ayon. Bagong Joy 4-4 pa 9 pesos ra. Presyo hapit sa face pero mas daghang hugas ni. Bagong Joy 4-pack, 19 pesos SRP. Kapriso hapit sa paste pero mas daghan nig mahugasan kaysa paste. Based on controlled test conditions. Bagong Joy 4-pack. Try now! Ang bango-bango, ang bango-bango.